Desa, be. Kinsam ni. Isa din siya, boss. Ang apply na magtrabaho ni so, boss. Abi na ko na akong amo. Stick to ka man ani. Ikaw din inanala ka ha. Bus-bus day ka ha. Pobre pero hilas, nga nagod ka mong mauwaw. Bisag uhaw ay kabutangan ng suwaw. Pobre pero hilas, mas kasi... Oh, may trabahante eh. Asam kung may pagtrabahante yan eh. Paita niya, asam kami ka trabahoan niya. Bintin lagi gumawa yan sa asawa niya. Kita ng trabaho rin eh. Kunting trabahador eh. Pwede ko rin mga apply ano, no? Asa kang amo ani nila din eh. Ayo. Kinsam na. Pwede mo apply trabaho, boss. Oh, ini. Ari, boss, boss. Alam na dia boss. Oh, ari, ayun. Lingkod. Apply ka ang trabaho. Kung apply na yung trabaho boss. Ya, so may kamahuan mong trabaho. Iba ako tanan boss oy. Iba mo kumulong nga uy bugas. Kumaan ko boss mo welding sa ko mo drive. Iba ako tanan boss. Mas maayo na kung kibaw ka tanan. Nago ko'y patrabaho diya sa taas. Muli, na ako'y patrabaho diya. Ako na ipatiwas diya ang kuwan. Ang kuwan na welding magano na ako na ipatrasis diya. Nya. Sugod ka nga magsugod ayon. Oh boss oy kay kinahanglan nung lagi kay akong trabaho boss kay sige nakasupot ng asawa boss oy kay sige lang kog tambay ko no. Siya kung sa trabaho mo ipatrabaho boss. Amo ko tanan. Ano na da? Nya. Akong inadlaw diri. 250 raman. Nya, sugod ka na. Okay ra boss oy, basta na vacation leave. Yatis, sunlip pa. Oh. Okay na basta trabaho gid ha. Mo na ako gid. Ako nga sweldo ko. Basta trabaho gid. Ya, Oh boss oy. okay ra ka na. Okay ra kay boss. Sige, Kana kay trabaho na ba? pwede mga ka magsugod ka rin karon dayon. O pwede ra kay boss. Ana, hindot na siya. Aw. Isa ha. Kanang diri sa ka kay nasa ko'y laptop gadiyot kay namon tayo nagpasundo din ako dai. O sige boss, paabot mo diri boss. Namo pun di ko yatuon. Diri sa ka ha, pabutan lang ko ha. O sige boss, paabot mo diri boss. Sige. Ay kita kay pagi dito trabaho. Samtang lakaw pa sa busi. Yan na rin mo apply lagi. Basket tong bus. Pulit agad. Duta man di paminaw ni amo ta. Wala po iso. Dahil lang. Ada mo apply lain no basketball na. Ako mo'y bus. Para mo ikaw mas kong trabaho diri mabaw. Ay siya akong suguon. Ako man ang trabaho, ako din palakton taga pinatong ko ang bus 250. Ako ay nasa 250 kay dali naman to. Kinansya pa ko. Ay, dugayo pamilain. Ay, Ita ni buhatay. Muntay trabahoan eh. Asa ka taga mangitag trabahoan eh. Hindi yaw akong asawa. Ang asawa, sige nag-ingon na usay pakaon sa anak na turon. Kuha kay trabaho. Ita ni, yaw akong asawa. Asa ka taga mangitag trabahoan eh. Yay! Wanted trabahador. Yay! Kani. Makatasud ko ano yung trabaho nun eh. Ayo. saya to. Boss, nga-apply tagay ko boss kay. Baita ni sige ka standby ani boss eh. Sige nagyaw-yaw akong asawa boss na. Wa ko ko'y trabaho, sige lagi standby boss ba. Ya, usa akong ipakaon sa amuang anak. Nga-apply tagay ko trabaho lagi ta boss. Oh, apply tayo ka dong. Dali, dayon dre.
Kaitanin, buhata boss eh. Sige, magyaw-yaw akong asawa boss. O ba niya? Anong nakibaw mga nga nangita ko trabahador dire? Na, may gisuwat dito boss na wanted trabahador. Stila na. Oh, naamalay dito no. Oh, Sa mang klase nga trabaho ang ganahan nimo? sige, sana kung tubuhan boss. Data nun boss. Ano pa lang? Ugot ra ka bisag unsa. Nya 150 ra ba akong hatag dong kay noon. Diris babaw di man kayo sa bukat nga trabaho. Nya okay ra ka ng 150. Okay rin na boss eh. Basta makakaon lang ako mga anak boss. Karon pwede na kamo sugod karon okay ra magaka 150. Pero boss, ang importante boss, makakasunod ko trabaho boss. Magyan akong pangandoy na ko boss na Ay, mayo. Nya karon bani ko sa babaw kay makita na ko si trabaho nimo. Sige boss, thank you boss. Dire, bani ko dire. Agay. Ay, katawad. Asa mo na boss? Kita lang ka rin, no? Kung ni kung mansion nga wapag itaon mahuman. Buot ko nga imong trabahoon kini pangpailan na nimo dia. Kita ang siguro ka na, no? Okay na boss. O napa dili. Boss. Sunod sa ako. Importante boss, makasunod ko trabaho boss. Kini imo sa ni trabahoon. Dapat dito sa unahan. Kung gusto lang ko may bawo nga di ko ganag trabahanting tapulan. Sige boss, okay na boss. Kaya kung may ka sa tanaw kumay ka mo trabaho, ang 150, imo na kong 350. Sige boss. Okay ka? Okay na ko boss. Basta di magtinapulan na sa oras ng trabaho. Okay boss. Mga dyan akong pangandoy boss, ako kasunod ko trabaho boss. Kini mo ni last nga ako ipatrabaho nimo. Mali boss. Ako nang ipakuha nimo tanan. Kini ako nang punit nimo. Ya, okay ra man ka ang akong ipatrabaho nimo. Kira boss, simple lagi ni boss. Sige, bata mo tayo timan niya, di ko ganag tapulan, oras ng trabaho, di ko ganag magsige pagtambay-tambay. Sige boss. Kaya kung pugihan ka, ako 350 mga adlaw. Kaya maluoy sa kunin mo, kaya naman di kay pamilyang nagpaabot sa inyo ha. Kaya nanong 150, kung ikaw ra ulit tao ka, okay ra na. Yan naman kaya asawa ka na, 350 lang ako. Okay na boss. Asa naman itong apply trabaho dito? Asa man itong apply ha? No man, nakakauri ko kadali. Saan mo si tabi sa babaw? Tuon ako, be. Ya, agdiyo ko, paspasin ang kita magkakatrabaho. Yes boss. Okay boss. Baon siya kung ingani mo kung ganado ka mo trabaho, ang 150 mo na kung 350. Ano boss? Ano boss? Sige boss. Kami sa diha. Sama di, istiktuhan siya kung amoy. Asa mo nung si Ano Gyaw-Yaw? nga na diha, mura magkag... Paspasin mong buhat. Boss. Di kayo magsige, mura magkagbayot na noon. Ngano mo ni? Paspasin na diha, ay pagsigig. Desa, be. Kinsam ni? Eh, Ano nga ako ito? may adlaw din boss. Ang Isa din siya boss. Ang apply nila kong trabaho rin so, boss. Ako rang gibiyaan ka diyot, kinakoy gilakaw niya. Karon, ngano mo ni? Abi na ko na akong amo. Istiktuhan man nani. Mo din nga one day, kabandra na din si Diri day. Ang nigot siya, nangita po nagtrabaho. Ako nang gibiyaan ka diyot, diri sa boss, kay nalagi ko gilakaw lagi. Pagkabot ako diri, wala naman niya. Kadungog mo ko na isig yaw-yaw diri mo, to nisat ka ko. Patay boss, istiktuhan na niya boss. Nya, saan man niron? Ikaw din inamala ka ha? Bus-bus day ka ha? ayaw ko. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Pobre, pero hilas gamay, wani hilab tanay, tiyan hilab na bay, nagkasin